Usa ka bag-ong himugso nga baby girl ang nakaplagan sa usa ka bakanteng luna sa Barangay Bagyo proper sa Davao City. Atong saro ng detalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, parayong ginapangita karon sa mga otoridad sa kung kinsa man ang nagbilin sa moong baby girl sa bakanteng luna alas 12 pagayod sa tungang gabi. Walay suot nga sanina nga nakita ang bagong himugso nga baby girl sa Purok Africal DCA, Barangay Bagyo proper, alas 12 Biyernes sa kadlawon. Natugaw matud pa ang pagtulog sa mga panday sa ginatukod nga balay sa lugar dihang nadungog ang hilak sa bata. Dihang gisubay o gigamitan og flashlight ang palibot. Positibo, usa ka baby ang nakita sa yuta sa katapad nga bakanteng luna. Dire yang lubot sir dire. Yang lawas nag-anak dire siya nagatubang yang ulo dire. Nalubong jud yang ulo. Bro, wala siya suot. Wala jud siya suot. Puti kay nga bata. Gilayong gipahibalo si Barangay Kagawad Karen Mendez sa nakaplagang baby sanglit anaalang sab kini nakita sa likod nga bahin sa ilang balay. Naapa iyang cord, nagkadugo pa iyang ulo, banda. So sa akong tan-aw murag bag-o gyud siyang himugso gyud. Gilayong gidala sa ospital ang maong baby aron ipa-check up labi na nga dunay nakita nga mga samad sa kamot ni ini. Anaa sa temporaryong kustodiya sa Kagawad ang maong baby. Nagkinabangay sab ang mga residente sa paghatag og masuot ni ini ug makapa-breastfeed sa baby. Gibisita na sa social worker sa Davao City Social Welfare and Development Office ang maong baby. Sa karon man gud sir, dili pa man gid namo ma-turn over ang bata sa DSWD-RCC. So sa karon is gina-facilitate pag gyud namo siya, gina-prepare pa namo ang documents kay para ma-turn over siya dito sa RCC. Nakatakda nga ipa-newborn screening ang maong baby. Parayon pa ginasubay sa barangay ug Bagyo Police kung si kinsa ang nanganak nga duol sa lugar ug ang pag-ila sa nagbilin sa maong baby. Sara, sa magbisita ka ganina sa maong baby, hinano kayo ang iyahang pagtulog. Hinuon ana siya sa maayong kondisyon. Gusto na nawagan karon ang kining mga taga-barangay ngon man ang kapulisan niya sa kung doon na may impormasyon o labot sa gidikanan sa maong baby o sa kung kinsa man ang nagbilin kaniya nga gilayong i-report kini sa Barangay Bagyo proper o dili Bakaha sa Bagyo Police Station. Sara. Daghang salamat, Argil Relator.